Unom ang patay sa managlahing disgrasya sa Davao City. Sukad niadtong Biyernes sa gabi. Ani ang report ni Orgil, relator. Patay diha dayon ang nagmaneho og motorsiklo nga si Aljan Lanaha ug angkas ni ini nga si Hope Angelo Rangas. Dihang nadisgrasya sa kilometer 17, Barangay Ilang, Davao City, alas 8 Biyernes sa gabi. Sa investigasyon, unang nibangga ang motorsiklo ni Lanaha sa walang bahin sa gisundan ni ini nga motor nga gimaneho ni Eladio Abellar. Tungod sa impact, nawad-an og kontrol ang motor ni Lanaha og nipaingon sa kasugat nga lane nga ginasubay sa wing van truck nga gimaneho ni Marlo Pilubilio. Hinungdang naigo sila Lanaha og angkas ni ini sa ligid sa wing van. Nakahiagom sab og saman sa lawas ang driver og angkas sa unang nabangga ang motorsiklo. Anana sa kustudiya sa Bunawan Police ang truck driver. Dead on arrival sa ospital ang angkas sa motorsiklo nga si Angeline Gregorio, samtang samdan ang nagmaneho nga si Lord Anthony Ibanez. Human na disgrasya sa MacArthur Highway, Turil, Davao City, alas 3 Sabado sa kadlawon. Sa investigasyon sa Turil Police, gilata sa motorsiklo ang middle lane paingon sa downtown, samtang kasugat ni ini ang usa ka SUV nga padulong og Turil nga gimaneho ni Ronald Janice Latok nga anaa sa inner lane og niliko pawala padulong sa Macleod Street, Turil. Dinhina na sideswipe sa motor nga gisakyan sa mga biktima ang tuong bahin sa SUV. Sa kusog sa impact, nalabay ang mga sakay sa motor. Tulusab ang patay nga giilang sila Virgilio Paho Jr. og Jovelyn Paho nga pulo sakay sa motorsiklo og Ones Julius Badal nga driver sa truck drop side sa nahitabong disgrasya sab sa Davao Bukidnon Highway, Barangay Marilog proper, alas 7:30 Sabado sa buntag. Saysay sa trailer truck driver nga si Oliver J. Adtuon sa dihang pag-abot sa pakurbadang bahin sa dalan, nakita niya ang truck drop side nga padulong og Davao nga gimaneho ni Badal nga nawad-an matud pa og kontrol og nikawat na kini sa kasugat nga lane sa kalsada. Resulta, una kining nibangga sa motor ni Paho dayon sa trailer truck. Gidala sab dayon sa ospital ang samarang helper sa truck drop side. Siguraduhon nato nga safe ang ato ang pag-drive. And then, as much as possible, sir, irespeto ang ato ang batas trapiko diri sa Davao City. Speed limit, kung naay mga kanapaliko-liko, minor. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Orgil, relator para sa One Mindanao.